Kansay mo kupot sa padol? Ikaw lang, nak. Lab man ta ka. Thank you, pa. Sugod na mo! Kinsay una. Ready na, Brad! Kita ka to. Luyo anang kahumayan inyong barangay. Di ba ningon mong na-krisis? Di na tinaday. Wa palay mo harvest. Mao nga. Kung gusto kang mo ikyas, sibat na! Ano dugay ka, paksit ka! Dagan dyan! Dagan! Ako yung una. Atong parang naglabay ang bangkaw, bay. Huwag ka mo dagan ni Butating, oh! Nebe! Yeah! Kau Sara! Wala ka parog! Daganting! One shot ra! Paksit bilbil! Patay mo ka, Brad! Hindi! Tutok ka! Ayo, am. Dagan inig ihap na kog lima. Ha? Tikasan gining bataan eh. Tikasan. Dagan lang ang sakto, Brad. May lingi ay. Puli-puli tag lugar, bay. Headshot, man. Agay. Ang sukarap. Inigo kay Buskeda. Iwasina! Unay! Agay! Dulan Tutski, oy. Nabarag Tutski lagi. Hubog na Tutski. Pasigang over na, kaya dito man nagpasiyo gabi eh. Ibangon pa ko sa, oh. Ibangon, oh. Uwi, pambingag! Pagdirin nyo! Ay, boy, pagay tagpana. Ay, tagpana. Nga, labaya! Dungga ba? Dungga ba nito? Tutsi! Anak! Ano man ka? Sa may nag-aaway ni mo.
Relax lang ha, relax lang. Gamay ra nang yayay. Naman papa. Ayaw ka adlok, pangga. Bandigan! Napatay ni Paksiw ang anak ni Boske. At mauhinungdan ka ni Ulbo ang grabing kasuko sa Pangulo sa Tribu Afro. Paamtan ka si Paksiw! Magpaabot na ba sa taas na panahon para masampayan ang atong sugilano? Siyempre, dili! May lagot na mo! Nakahimutan na ang ikaduhang sumpay sa ikapitong yabto ng Tulumanon! Usa pang ita! Ang naisumpay ng atong sugilanon! Paksiw! Ang banggi-itang Irong Boang!